Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa kalabay, sa alas 4 ng takna sa hapon, kaigsunan mga kabombo at niyan ang paghatod sa mga uluhan sa mga balita karong hapon na sa itong top story. Kanhing Iloilo Mayor Jed Mabilog gihatagan og executive clemency ni PBBM. Sa balitang lokal, kapin 3.4 million nga shabu na kumpiska sa drug bypass operation. Sa itong balitang nasyonal, paglunsad og usa ka Long March 8A rocket sa China gisibog sa Pebrero, sumala pa sa Office of Civil Defense. Sa balitang international, Colombian President Petro wala tuguti nga makatugpa ang US military plane nga sakay ang gideport nga migrants. Sa tuwang balitang espesyal, iro nga nabanggaan ni Palos pinagpagkauras sa ilang sakyanan nga nakabangga ngadto kanila. Sa balitang negosyo, pipila ka mga food companies na nawagan sa SRA nga tanggalon ang kamanduan sa pagpahamtang og dugang bayronon. Itong sports balita, Alex Yala napakya sa pag-aginod sa sunod nga round sa Singapore Tennis Open. Sa showbiz na balita, aktras si Cassie Legaspi na diagnose og hypothyroidism. Aras Bombo Radio, 46 minutos niya kalabay, sa alas 4 ang takna sa hapon. Mga kaigsunan, mayong hapon sa inyong tanan. Welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Lunes, sa bulan sa Enero, pizza 27, tuig 2025. Nanukat gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Alviola. Kiniusap si Bombo Limbol Duero, karong pagsubay na sa detalye sa itong top story. Gikumpirma sa Malacanang karong adlaw, nga gihatagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. og executive clemency si kaning Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Sumala pa nga ang mga lakang kabahin gyapon sa mga inisyatibo sa Administrasyong Marcos aron nga mahatagan og subling kahigayunan nga makasugod na ang mga individual nga nakasinati og legal nga hagit o kaso sa nakalabay nga panahon. Kabahin na usab kini sa pagpatuman sumala pa sa mandato sa presidente laom sa balaod. Nasayrahan nga ang desisyon ni Pangulong Marcos ang miagi sa makuting nga pagtuon o gisa alang-alang sumala pa ang mga rekomendasyon sa Board of Pardons and Parole. Kainom duman niyadtong Setyembre sa nakalabay nga tuig, nakapiyansa si Mabilog sa kasong graft and kasong graft nga gipasaka bato kaniya. Niyadtong 2023 usab gipasaka sa Office of the Ombudsman ang kasong graft bato kang Mabilog og Konsehal Plaridel Nava II atubangan sa Sandigan Bayan gumikan sa gingong interbensyon nila sa paghatag og kontrata sa gobyerno ngadto sa towing services firm diin sila adunay interes. Samtang gilakip ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte si Mabilog sa iyang drug watch list niadtong 2016. Apan luyo sa pagkahilakip diin sa pipila ka mga higayon nga malitok ang iyang pangalan, abilin kini nga walay kaso sa illegal nga droga og hugot usab niini nga gilimod ang mga nahisgutang akusasyon. Oras sa Bombo Radio, 48 minutos ninyo kalabay, sa alas 4 ang takna sa hapon. Makiksunan detalye sa itong balitang lokal. Mukabat sa kapin 3.4 million pesos ang nakumpiskang illegal na droga kun shabu sa mga otoridad atol sa gilusad nga drug bypass operation kaganiyang kadlawon. Subay sa report sa PNP nahimo nga malampuson ang drug bypass operation ini nga gipahigayon sa Don Julian Street, Doña Pilar, barangay sa ning syudad sa Davao, dool sa usa ka Arezzo Place, Davao. May resulta ang mga operasyon sa pagkasikop ang alias JJ, 23 anyos nga residente sa barangay Ilang ning syudad. Nakumpiska sa dinakpan ang managlaing gidakon sa dako nga putos sa illegal nga droga kun shabu nga adunay standard drug price nga nagkantidad og 3,417,816 pesos. Nakumpiska sa dinakpan ng usa ka paper bag, Nokia cellphone ug usa ka libo nga buy bust money. Sa kasuntangan gipasakahan usab og kaso ang mao nga dinakpan pinagi sa kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 nga aduna na kun anana usab karon sa kustodiya sa Police Station. Sa pikas bahin, dead on arrival ang usa ka pulis human nga mibangga sa usa ka truck sa barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur kaniadtong Enero 25 tuig 2025. Ang biktima na ilang si alias Fred, 38 anyos, sakop sa Police Regional Office 12 ug residente sa Pioneer Village, Lagaw, General Santos
City. Sumala sa investigasyon sa Santa Cruz sa pulis, ang biktima sakay sa motorsiklo nga paingon sa Digos City. Samtang ang truck nga gimaniho ni alias Saruli, 49 anyos, sa residente sa Davao City, nagabiyay usab sa susamang destinasyon. Sa pag-abot sa dapit sa insidente, ni U-turn ang truck kapaingon sa Davao City ug nilabang sa yellow solid lane. Hinungdan niya nabangga ang motorsiklo sa biktima. Gumikan sa kusog sa pagkabangga, nahulog gikan siyang motor ang pulis ug nakaangkod og samad sa nakariyang parte sa lawas. Dayon na siyang gidala sa Santa Cruz Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan MDRRMO ug gi-admit sa Digos sa Provincial Hospital diin kini siya ang gideklara nga dead on arrival. Sa lain bahin sa balitang lokal na sikop ang usa ka lalaki sa bypass operation nga gipigayon sa Kalinan Police Station. Pasado alas 12:50 ang taknas kadlawon diin nakuhaan kini og gituohang nga sabo o galakit pa usab mga kini nga armas nga supak sa mao nga balaod. Ilang mga suspect si alias Jelly Boy nga nakuhaan og 2 ka gramos sa gituohang sabo nga nagkatidad og 11,000 pesos. Dugang pa nakuha usab gikan sa suspect ang usa ka .38 nga kalibre sa revolver nga bala or kini nga mga bala usab ang nakuha gikan sa mga dinakpan og uban pang ebidensya. Kanayon ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang spokesperson sa DCPO. Mao kini ang ikatulong nga kaso sa paglapas sa election gun ban sulod sa mga nakalabay nga semana. Ang nasikop nga ang mao nga nasikop mag-atubang og kasong kalapasan sa Republic Act 7166 alang sa Comelec gun ban, Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition o Section 5 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nadakpan ang napulo ka mga individual atul sa bypass operation nga gilusad sa kapulisan o Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA sa Masardan residence sa Puruka 5-A Barangay 23-C Davao City kaniadtong Enero 16. Ang mga nadakpan nagipangilangan sila si Marvin 43 anyos o si ka vendor Raymond 36 anyos o si ka cellphone technician Tennyson, 35 anyos o si ka vendor, Mahmoud, 21 anyos o si ka technician, Lester, 28 anyos o si ka driver, Edsel Zon, 25 o si ka technician, Nelson, 33 anyos o si ka vendor, Zirik, 22 years old o si ka vendor, Annalisa, 53 anyos ug Floroming, 34 anyos. Gikan sa mga nadakpan, nakuha ang nagkadayang mga draga para pernalya ug sabong nga nagkantidad ug 348,160 pesos. Ang operasyon sa kalakang aron mapugnan ang mga ilegal nga aktibidad sa droga ug maghatag og kalinaw sa komunidad. Ang kapulisan nag-andam na og kaso batok sa mga nadakpan ug nagaprayon ang mga otoridad sa ilang pagpaningkamot aron na masiguro nga mapugnan ang pagsikad sa ilegal nga droga sa dakbayan. Gipasabot sa Police Regional Office 11 kon PRO Davao Region nga bisan pa sa green classification nga nagpasabot nga walay giila nga mga areas of concern sa Davao Region alang sa 2025 midterm elections, nagpabiling nga mabinantayon sila og wa magkumpiyansa. Gikanayon ni PRO Davao spokesperson Police Major Catherine De La Rey nga dili pasabot nga walay areas of concern nga magpasabot nga mamahimo nga maluwas og malinawon ang maong nga eleksyon. Nag-monitor yapon sila sa mga kandidato og nagkoordinasyon sa mga posibleng hulga sa ilahang kinabuhi. Dugang pa ni De La Rey nga nagpasabot nga kog magkalit o pagsaka ang sitwasyon andam sumala pa ang PRO Davao Region sa pagpadala o dugang nga mga personahe sa kapulisan aron nga mapalig-on ang seguridad labi na sa adlaw sa eleksyon. Gisgutan usab niya nga ang Commission on Elections kun COMELEC lamang ang makadeterminar og dunay areas of concern. Nagsugod na ang pagmonitor sa election period, lakip na ang pagpatuman sa gun ban og sukad niadtong Enero 20 adunay upat na ka mga kalapasan sa gun ban sa sulod sa maong nga rehiyon. Sa adlaw sa eleksyon, gipahibalo ni De La Rey nga mga 6,000 ka mga pulis ang angay nga ipadala ngadto sa mga voting centers og mga buhatan sa COMELEC.
Oras sa ito ang CBN sa Mumbo Radio, 54 minutos na nakabahay sa alas 4 ang takna sa hapon. O karon pagsubay na sa detalye sa itong balitang nasyonal, gibalhin ang paglusad sa Long March 8A rocket sa China sa bulan sa Pebrero. Sumala pa sa Office of the Civil Defense. Subay sa gipagulaan niya pahibalog, igi kanayon sa OCD, ang Philippine Space Agency kung PhilSA, mo paggawas na usab og laing anunsyo sa higayon niya makumpirma na ang bagong petsa. Ang paglusad sa Long March 8A rocket, una nang gikatakda niya itong Sabado sa alas 5:53 ang takda sa hapon hangtod alas 6:42 ang takda sa kagabion gikan sa Wenchang Spacecraft Launch Site sa Hainan Province. Isip pagpangandam niini temporaryong gidili sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR ang pagpanagat sa Rosol Reef o kadagatan sa Puerto Princesa, Palawan gikan sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 9 ang takda sa kagabion niadtong Enero 25 hangtod ning Enero o karong adlaw gumikan sa risgo sa pagkahulog sa mga rocket debris. Pagahisgutan sa House of Representatives karong semanaha ang pagkailat sa fake news ug ang pagkuyanap sa pagpakatag sa mga disinformation campaign sa social media. Usi ka Joint Investigation Panel ang mapurma pinaagi sa Public Order, Public Information ug Information and Communication Technology nga pangunahan ni Representative Dan Fernandez, Agusan del Norte Representative Jose Aquino Jr. ug nabota sa Representative Toby Tiangco. Tuyo sa nasangpit kihiring nga mabulgar ang mga tawo nga nagpaluyo sa pagpakatag sa bakak nga impormasyon. Gihatagan og pagtagad sa mga magbabalaod ang nasangpit kay investigasyon tungod ang makabalda kini sa mga organisasyon o kahapsay sa publiko sa nasod. Gusto usab sa mga magbabalaod nga pahugdan ang mga lagda sa paggamit sa social media sa nasod. Gisaway sa kilusang magbubukid ng Pilipinas kung KMP ang Department of Agriculture o ang Administrasyong Marcos gumikan sa kapakyasan sa pagsulbad sa grabing krisis sa seguridad sa pagkaon sa nasod. Sumala pa ni Danilo Ramos, ang chairman sa KMP, ang mga polisiya sa Department of Agriculture ilawom sa pagdumala ni Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nakahatag og hilabihan sumala pa nga kadaot sa mag-uma og mga konsumidor. Gikondina ni Ramos ang Executive Order 62 nga nagtumong sa pagpaubo sa presyo sa bugas pinaagi sa pagpaubos usab sa taripa sa imported nga bugas. Nagresulta hinuon kini sa 9.1 billion pesos nga kapildian sa kita sa gobyerno gikan sa taripa nga 8.4% nga pagkunhod sa presyo sa lokal nga bugas nga nakaguba sumala pa sa kita sa mga mag-uuma dinhi sa atong nasod Pilipinas. Gisaway usab ni election lawyer Romulo Macalintal ang Senate Bill number 2816 nga magpahamtang og upat ka tuig nga termino sa mga opisyal sa barangay ug sangguniang kabataan kun SK. Gihulagway niya kini nga usa ka unconstitutional, deceptive o misleading. Giinsister usab ni Macalintal nga ang sugyot epektibong magpospon sa barangay ug SK election kan BSKE nga gikatakda sa Disyembre 1 tuig 2025 ngadto sa Mayo 8 tuig 2029. Gisgutan usab niini ang hukom sa Supreme Court sa kaso. Di nagingon nga ang reasons sufficiently important, substantial o compelling under the circumstances. Usay ka kinahanglanon sa pagpospon sa eleksyon o ang shortness of the existing term dili rason niini. Oras sa itong Sibiana, nandun na kita 58 minutos na nikalabay sa alas 4 ang takda sa hapon. Ang kabombo detalyin na sa itong balitang internasyonal, wala gitugutan ni Colombian President Gustavo Petro nga mutog pa silang nasod ang US military planes nga sakay nga sa mga deported migrants. Gikadayon ni ini nga ang mga migrants ang dili usa ka kriminal nga kini ang angay nga pabalikon nga dunay dignidad og isakay sa civilian planes. Depensa pa niini nga ilang dawaton ang ilang kabalayan nga sakay sa civilian planes nga wala ginatrato isip kriminal. Gumikan ini gisirado sa US Embassy sa Colombia ang ilang visa section. Una niini gipalay sa Colombia ang duha ka US military planes nga dunay karga nga tag 80 ka mga migrants. Lakip na ay sulod sa nasod Brazil ang nabalaka usab sa pagtrato sa US ngadto sa ilang katawhan. Nasayran nga pipila na ang
miabot sa ilang nga nasod labi na sa Manaus nga nakaposas ang mga kamot. Patay ang ana sa 20 ka mga sundalo sa Nigeria human ang gihimong pag-atake sa rebeldeng grupo nga ISIL affiliate sa West Africa Province kun ISWAP. Gitarget sa mga rebeldeng grupo ang army base sa Malama Fatori sa eastern na Borno. Milungtad pa sumala pa ang engkwentro sa kapintulo ka oras ang Boko Haram o ISWAP fighters ang mauwi ni patigbabaw nga grupo sa Borno. Kalakip sa nakabsan sa kinabuhi ang commanding officer human ang gihimo nga pagpamanhig sa mga ISWAP sa 149th Batalyon. Paspasusab nga miikya sa mga rebeldeng grupo human ang nasangpit nga pag-atake. Alas 5 punto na antak na sa hapon mga kabombog karon pagsubay na sa ito nga detalye sa ito ang balitang espesyal. Nag-viral dayon sa social media ang usa ka video kabahin sa iro nga nangauras sa sakyanan. Nakuratan ang usa ka driver sa pagkakita siya nga giparking nga sakyanan nga nabulit na kini sumala pa mga kabombo sa mga garas sa usa ka eskinita sa Madhya Pradesh sa nasod India. Ang suspect usa ka iro nga mibalo sumaniya kini nadumbulan sa iyang sakyanan. Sa gipahigayon usab nga investigasyon subay sa nakuha nga footage makita sa CCTV camera nga kalmadong nagpark ang driver sa iyang sakyanan. Sa iyang pagmata pagkaugma iyan na lamang nabantayan ang sakyanan nga dunay dagkong garas sa tubangan nga bahin ini. Gisusi gilayon sa mga lalaki ang CCTV og nakita nga duha ka iro ang nasa luyo sa luna og apan mas nasurpresa ang tag-iya dihang iyang naamguhan nga usa sa mga iro sa CCTV mao ang iro nga aksidente niyang naigo sa iyang pagpauli. Ang iro nga nabanggaan ang gikatahong anaan sa maayo nga kahimtang og nakahimo pa sa pagdagan palayo niini. Nga posible nga gisundan usab sa iro ang sakyanan og nagdalag laing iro aron nga mobalos ngadto sa mga nga driver. Nasairan nga mokabat sa $173 kung kapin sa 10,000 pesos ang nahimo nga danyo sa sakyanan gumikan sa mga garas gumikan sa kauras sa iro. Sa balitang negosyo, giauhag sa Food Industry Asia ken FIA ug International Council of Beverages Associations ang Sugar Regulatory Board nga suspendihon ang bagong kamanduan nini nga nga dunay permit og bayad sa mga importing sugar alternatives. Sa report sa mga grupo ngadto kang SRA Administrator Pablo Luis Azecona nga mahinungdanon nga makabaton una og konsultasyon tali niini og SRA ay kini ipatuman. Lakip ang Joint Foreign Chambers of the Philippines ug ang Beverage Industry Association of Philippines ang nagbutyag nga ang nasangpit ka kamanduan ang magatudog pagsaka sa presyo sa ilang produkto. Kainumduman nga gipagawa ang kamanduan tungod sa walay undang nga pag-import sa mga asukal ug pipila ka mga sweeteners sa nasud. Bili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 58 pesos and 31 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 50 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 42 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 58 centavos. Santa sa tuang euro, 61 pesos and 21 centavos. 3 minutos niya kalabangay sa lasing kontak na sa hapon mga kabombog. Detalyinis ng balitang niya sports. Napakyas ang Pinay tennis ace nga si Alex Yala sa qualifying round sa Singapore Tennis Open. Wala na niini maagwanta ang kusog ni Simona Waltert sa Switzerland sa score nga 6-3 o 6-2. Ang kadaogan ni Yala nakagarantiya unta sa iyang pagsunod sa main draw sa torneo o apan na masurpresa siya o nasurpresa kini siya sa world number 167 Swiss star o sa 19 anyos nga Asian Games bronze medalist si Walter T ang mitala og siyam ka aces kon itandi sa duha ka aces ni Yala og aduna usab siya 29 ka puntos nga nadawat kon itandi sa 14 kang Yala. Ang 24 anyos nga si Walter ang sunod nga makigsangka ngadto kang Alja Tomljanovic sa Australia sa round sa 32. Kainumduman niya sa unang hugna gipildi ni Yala si Sara Saito sa Japan. Samtang sa laing bahin nagpabilin sa mga kamot ni Jannik Sinner ang iyang Australian Open title human sa iyang gipildi si Alexander Zverev sa score nga 6-3, 7-6 o 6-3. Ang world number 1 niya si Sinner mao ang unang Italiano nga magtudula nga nakadaog tulo ka titulo sa Grand Slam milabaw kang Nicola Pietrangeli kinsa nakadaog lamang og sunod-sunod
mga titulo sa Roland Garros nito nga 1959 to 1960. Sa nakalabay nga tuig ang gipili si Daniil Medvedev sa 5 ka sets aron nga madaog ang ihang unang major trophy. Sa ikanom sa gadula si Sinner nakabot ang decisive break og sa second set tie break ang Italiano nga tennis player gipaburahan sa usa ka malas nga net record. Sa showbiz sa balita, gibutyag sa aktras nga si Cassie Legaspi nga na-diagnose siya nga adunay hypothyroidism. Nasayrahan nga kini nga kahimtang mawang hinungdan nga dili makahimo og gigong nga mga hormone ang thyroid gland. Dugang pa sa batan ng aktras nga nakahukom siya nga magpa-check up human na matikdan sa iyang mga higalan nga nasakit kini. Gidugang pa usab niini nga nakasinati siya og katugnaw o kalintura dungan sa kanunay nga kakapoy. 5 minutos na kalabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kigsunan itong balikan mga nagadayang ulons itong mga balita karong nga hapon na sa itong top story kaning Iloilo Mayor Jed Mabelo gihatagan og executive clemency ni PBBM. Sa balitang lokal, kapin na 3.4 million nga shabu na kumpiska sa drug bypass operation. Sa itong balitang nasyonal, paglusad sa Long March 8A rocket sa China gisibog sa Pebrero sumala pa sa Office of Civil Defense. Sa balitang international, Colombian President Petro wala tuguti nga makatugpa ang US military plane nga sakay ang gideport nga migrants. Pero nga nabanggaan, may balos pinagi sa pagkaura sa sakyanan nga nakabangga nga dokaniya. Sa balitang negosyo, pipila ka mga food companies na nawagan sa SRA nga tanggalon ang kamanduan sa pagpahamtang og dugang bayronon. Alex Yala napakyas sa pag-aginod sa sunod nga round sa Singapore Tennis Open. Sa showbiz sa balita, aktras si Cassie Legaspi na diagnose og hypothyroidism. Mga kabombo, maugato ang gilangkuban sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Lunes sa pizza 27 ning bulan sa Enero tuig 2025. Nanukagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Alviola. Inusab si Bombo Limuel Duero alang sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!